Job 14. Ang kinabuhi sa tao mubo o puno sa kasamok. Mutubo kini daw bulak nga dali rang malalag ug unya mahanaw lang daw anino. Tutukan mo ba ako o Dios ug paatubangon aron imong hukman? Walay butang nga limpyo nga mapaabot gikan sa butang nga hugaw. Ang gitas-on sa kinabuhi sa tao daan nang gilatid bisan ang gidaghanon sa iyang mga bulan. Gitakda mo na ang gitas-on ini o Dios nga dili na gayud kini mausab. Ayaw siya pagtan-awa o pasagdi lamang siya nga magpahimulos sa iyang mapait nga kinabuhi kung makahimos siya. Ang kahoy human kiniputla, may paglaom pa nga malalingsing og mabuhi. Bisan paggulang na ang gamot ug daw patay na ang mga tuod niini. Musalingsing gihapon kini kung hitubigan ug unya mananga daw kahoy linghod pa. Apan ang tao ini kamatay niya, mao kana ang iyang katapusan ug dili mo na siya kita. Sama sa mga suba nga dili na mudagayday ug sa mga linaw nga mohubas, ang tawo mamatay ug dili na gayud mobangon. Dili na siya mamata samtang anaa pay langit. O Dios, tagui ako didto sa Sion hangtod nga molabay na ang imong kasuko ug unya pagtakda o panahon nga mao'y imong hinumdum kanako. Kung mamatay ang tao, mabuhi pa ba siya? Apan magpaabot ako hangtod nga moabot ang panahon nga ako buhian nagikan sa akong kahimtang. Unya motubag ako inig sangpit mo kanako ug mahimuot ka na niining imong binuhat. Kunya bantayan mo ang tanan kong lakang, apan dili na nimo isipon ang akong mga sala. Huwag tangon mo ang akong mga sala, ug palaon mo ang tanan kong kasaypanan. May panahon ra nga matumpag ang kabukiran, ug mabalhin ang mga pangpang. Ingon nga sa hinahinay, kutkuton sa tubig ang mga bato, ug ang kusog nga ulan mobanla sa yuta. Ang paglaom sa tawo imo usab nga gub-on. Kuhaan mo sa gahom ang tawo ug hinginlan mo siya ug mausab ang iyang panagway inig kamatay niya. Ang iyang mga anak mahimong bantugan apan dili na siya masayod niini. Ug walay musugilon kaniya kun sila pakaulawan. Ang iyarang mabati mao ang kasakit sa iyang lawas ug ang kaguol sa iyang kaisipan.